Sa nagpadayong kampanya, batok sa gidiling drugas, duha ka mga drug den ang napuhag samtang unom usab ka mga tawo nasikop atol sa gipahigayong bypass operation kagabii. Pagka alas 8:51 kagabii, may pahigayon og bypass operation ang mga Drug Enforcement Officer sa PDEA-7 Regional Enforcement Team uban sa mga sakop sa Station 10 sa Cebu City Police Office sa sitio Mayupay, Barangay Tiyot Pardo, Dakben sa Sugbo. Napuhag ang giingong drug den og nasikop si alias Richard, 38 anyos, way trabaho og gitumbok nga drug den maintainer ug ang laing duha ka mga bisita nga sila si alias Raymond, 34 anyos, call center agent ug si alias Gian, 22 anyos, construction worker. Nasakmit gikan sa mga sospek ang unom ka mga pakete sa gidudahang shabu nga mobalor sa 102,000 pesos, buy bust money ug mga drug paraphernalia. Pagka alas 10:10 usab gabii, laing mga operatiba sa PDEA-7 ug sa Station 2 sa CCPO mipahigayon og laing bypass operation sa sitio Santa Teresa, Barangay Cogon Ramos nga mihatod sa pagkasikop usab sa tulo ka laing mga tawo. Nasikop si alias Glenn, 35 anyos, way trabaho og gitumbok nga drug den maintainer ug laing duha nga sila si alias Mike, 47 anyos, way trabaho og alias Bricks, 32 anyos, labor. Nasakmit gikan kanila ang unom ka mga pakete sa gidudahang shabu nga mobalor sa 74,800 pesos, buy bust money ug nagkalain-laing drug paraphernalia.